Hello, good evening guys. Dito nga istorya agad, istorya ti tubutubaw. Istorya iti duwang agparay. Kaya, so nga, rugyanan tayo. Kung na Jemesa, paray. Ipangas ko man ni kumaring paray. Kaya paray. Kung na, nukastam paray, nung nalpas ako nga nagtrabaho. Ni kumaray, nakadikos ang paray, nakanaikis pa yan, ready to fight. Aw, sumungbat yung mesa ko lang. Una na, usyong kumaray, ready to fight nga kulang ga. Turo ka mait, kakasyak mo nga, mangitultuloy talabang mau. Apo na pamarin. Wala rin yung mesa. Paray, ingkakitan ni bagat mo paray. Kung na siya mesa, apay paray! Rab-rabawandang paray! Kung na, tinamag mo siya mesa, ayan na paray! Ijay, taltalawon, ijay kubo-kubo paray! Inasot na tayo bulong na, nagtaray! Ngayon, mapalabas, iti 5 minuto, nagsubli ko na. Kung na ka, sweetik ka mo paray! Ibagam nga rab-rabawandang bagag kagot, iso na mo tiyakin rabaw! Paray, wala na. Nabayaga ko dito yung tiyanggi paray. Apay nga kastamot na pinagkikitam kanyak paray. Kumuskusilap ka mat. Apay, adaya iti naaramidak kuno adda ka din nagbasulak yung ka paray. Wala na. Wala Jemesa sumong ba? Okay, nang paray. Mom lang arutin nga pangkisak. Di natural. Ang alas ti pinagkita. Wala naman ay. Nay, paray. Apay nga, dita pinagpagnam, paray. Agpilay-pilay ka mag. Agpila-pilag suka. Apay, nasakit tasakan, paray. Sumungbat niya mesa ko lang. Puna na. Ay, haam, paray. Ito yung ulok, dito sakit, paray. So nga rin agpilay-pilay na. Makita mo lang, arutin nga matipinagnak. Damagang pa ilan, no yan nala, tinasakay. Paray, wala na. Intamig ipangan paray. Kanji mesa ka. Aw, paray, napsugak pa lang. Sumong ba di mesa malay? Wala na. Aw, sayang, tigilawangan lang paray. Kanji mesa. Oh, paray, wait. Agsugatak lang. Oh, napanar, pinasyar manayin. Nay, paray. Apay nga, tutukaw ka mo, dito sangwanan, di ba na yung baray kaslamo latid, dasaki mau. Sumumbat di mesa. Napakaruwak ti, uminom, idirabi baray. Iso nga, pagtalnaag man pala, dito dalam ko, baka maluto. Wala, di mesa. Aw, sayang nga rin na baray, in-order ko nga may sakis a Red House, kasano nga ta kay busong di jay. Aw, paray, nalaing gaya man, intan. Ano? Tumanay? Ano? Paray! Oh, paray! Pingay! Igalot mong tuman ti bakang paray! Agsang dumal! Sumungbat di mesa? Ha! Gagangay aparay! Adang arod sara na! Imbag aparay no, di na ka dinanaw! Kuna na! Natikot ko na niya pare na. Paray, damag ko ka si kakanumat iti valedictorian iti elementarya ka paray. Kung na niya may isa. Kaul na paray, siyak iti valedictorian nanipog kinderaging ka nag-resex paray. Tapulos awan iti classmate ko paray nag-iisang akaw. Kuna na. Kuna mo dito ba isang kabari na kano? Testing at mga raw tilaing mo ti English paray. Ba't di may isa? Wala ka na. Okay, paray. Come with me. Paray. Anya nga iti English iti mangga. Sumbong ba? Ay na, paray. Andi kita. Naglalaka, paray. Hawaiian. Kuna di may isa? Paray, Malay. Mango.
Mangguan no naloom. Hawayan no naatapay lang. Aw paray, kung ano naman ay. Anya ti English nga raw, iti sigarilyaw. Ay paray, hope. Ana paray, kung ano hope paray. Pare, malay. Cigarette. Apa sumumba manay? Wala na. Cigarette apare no may sa rim tigatangam. Hope no may sa kahawa no may sa stick lang. Wala dyan may isa. Pare, dito nga raw. Anak English iti ikan pare. Kung na dyan may isa. Ay na pare, basic di kita, basic. Anya ngay. Dalag. Pare, mali. Fish, kung na na. Kung na dyan may isa. Fish apare, no aga po ta bye-bye. Dalag, no aga po ta karayan. Kung na na. Malimot pare. Ikang kalat nga ro dun na eh. Ito na yung mauding at doang question. Ano ang ating pambansang hayop? Pare, baka. Ano ka daw? Pare, malay. Kalabaw, nuang. May naunay ka pare. Agpada nga kasara na pare. Agpada pa nga muna ti karadaw. Anya nga iti nagdiferensyada. Mali pare. Wala naman eh. Sino ang ating pambansang bayanay? Pare. Lapu-lapu. Pare, mali. Jose Rizal. Ay sinuktan da pare.